Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis o katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka. Busa pagmataw paglingon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili ka yun magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Ug karon sa laing yugto ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Kung unsa ang kinaiya sa mga hinanib sa kadautan, mausab ang kinaiya sa giila nilang Diyos nga mao ang hari sa kangitngit. Nasabtan ni Serafim nga bisan kinsa kanila, bisan sa hunahuna lang, dili gid sila angayan nga magbaton og pagsukol ni Lucifer. Gipaila ni Lucifer nga siya ang tag-iya sa kinabuhi nila ni Serafim. Gidugangan pagyud ni Serafim ang mga gingharian ug katawhan ni Lucifer. Daghan na misimba sa hari sa kangitngit. Ug sa kalit lang, may balita si Serafim kang Lucirom nga lakip ang gingharian sa Antikos. Dili makalikay sa umaabot nga kapiltihan. Pagsuod ni Serafim sa kwarto, mikalit kini giyukbo kay diha si Beelzeba. Nagbalita sa umaabot nga dakong gubat. Gisulti ni Beelzeba ang katumanan bahin sa nasulat sa unang libro. Pinahagi niya sa umaabot nga masulat sa ikaduhang libro nga mao ang unang kasabutan ug ikaduhang kasabutan. Human sa dakong gubat, mudangat paghihapon si Serafim sa kasaysayan sa ikaduhang kasabutan.
Taliwa sa paginusara ni Serafin, mitungha ang tagalangit, si Mikaelo. Ning higayon na, tungaon ko sa pagtabas sa inyong Padapin na ka na imong panganti, Serapim. Lantawa sa unahan ang dasok nga panon nga nagdagdom sa kadaghan kay misukol na kaninyong ni Satanas. Ning gabiyon na, gitagda na ang kapildihan ni Mauging Harian nga gigamhan sa inyong pagkadautan. Lucino! Niabot na ang akong gubat sa imong gingharian sa Antikos! Oh, sama sa bas sa baybayo ng ilang ginaganon. Gipildi ng inyong gingharian sa Sirdas. Bilukapan ang kaligon sa inyong gingharian sa Kusos. Nahugno na ang inyong gingharian sa Isuli. Nahiuli na ang kalinaw sa gingharian sa Kasulos. Misayaw og nag-awit ng inyong mga binihag o ulipon sa gingharian sa Bardina. Ang nihibilin na lang ninyong binihag o gipugos ninyo magpainom og apdug dugo sa kabanduan ni Lucifer. Mao na lang kaniging harian sa Antikos. Lucino! Nahigano ko maayo! Manggugupa ko sa ibig. Di mong gihugaw ang maayo kong paghinano! Huwag ka lang sa mundo kung magbaho di mong hari! Lingiya sa imong luyo! Langit! Huwag nagtawa sa unahan! Pagpatigong ka ang tingog sa nakong gubat! Dini sa akong gingharian sa Antikos! Serapim! Magduglas na doon aron mabukan Tagalangit! Tagalangit! Una kang mahagpa sa turat layon! Hain ka! Pagkita! Bisan kunwa may sulat sa unang libro kini maong gubat, Lucerom! Apan usa kini sa gipasabot sa nasulat sa unang pasaon. Usa kini sa mga katumanan sa nasulat ng unang kasabutan sa matuod nga magbubuhat. Hilom ka mo mga mangingilan sa kalibutan! Ning higayuna, ipamatuod ko ninyo na dili ka mo angay tuhuan, dili ka mo angay ang magmando! Serapim! Manduin na ako kasundaluhan! Unang buhihan mo ang mga odyong! Ikadawangan ay ang mga banggaw! Ikatulungan ay mao ang mga espada! Ligonon ang depensa sa tanang gangaan sa palasyo! Mga maisong ka mga banggugubat sa iya sa kangit-ngit o iya sa Hades! Paminaw ka mo! Aniya ka na to ang matuod ug labaw magagagahom nga Beelzebub! Aniya ka na to ang hari sa kangit-ngit! Nag-uban ka na to si Haring Lucifer! Dili kita agay mahadlok sa kamatayon! Tungod kay si Beelzebub, mao ang hari sa kamatayon! Muli ang odyong! Umungkog na ang likod nga gangan! Nakasunod na ang mga kaway! Suna mga kaway! Nasinap! Sama sinanda na guban ng pamasin na matuis ang nasulat silang gingon nga ng libro. Ayaw na mo manduin, Serapim! Kayo, sana ko kahari! Ang kuna ang tuong bahin kay ang kunon ko ang wala nga bahin sa palasyo. Kung dili ka, biyaan ko ikaw dini. Ibuhat ang utod sa mahimo ni Serafin aron kapanalipdan ang kingharian sa Antikos nga makausahan niya na iyang nabihag ug iyang gihalad sa kilan ni Lucifer.
iyang gihurot ang tibuok niyang kaiso o abilidad sa gubat aron dili mabawi ug aron kapugngan ang nasulat ng daan sa unang libro sa langit. Sukato na tambakong nakasunod sa naigangaan! Sunod mo na ko! Inurot ang tanan niyang kusog. Natina na sa dugo ang kalawasan ni Serafin. Daghan man siyag mapatay, apan mas daghan ang nangamatay sa ilang gisakpan. Oh, tinuod nga way kamatayon si Serafin. Apan dutlan siya og kakapoy. Dutlan siya og kaluya. Miyaka si Serafim og misandig sa usa ka suot. Og igo na lang sa pagtan-aw sa nagkaupos ug nagkaupos nga kusog sa nabihag niyang gingharian sa Antikos. Ning gabi una, gitagna ng daan ang kapildihan ng gingharian nga gigamhan sa inyong pagkadautan! Nganong magatugot ka man nga mahitabo kini? Nganong gitugutan mo man kamahalang Beelzebub? Mudaog nining higayon ang gimanduan sa tagalangit. Nganong mitugot ka man nga mudaog ang tagalangit? Barong Serafim! Wa kita mga pukan. Nagpabilin kitang ligon sa tanang mga ligon. Aron tumanon usab ang akong ipamong. Bisan o ganusa magdagarang hitabo sa itagda sa nagkasabutan sa tagalangit. Ato ako sa kita. Ato ako sa Serafim. Magpabilin kang buhi. Magpabilin kang immortal. Imo gihamong ikaatubang ang ginatawag sa tagalangit. Kaamban ng tuwas. Sa ilang giingon ikaduha o bagong kasabutan. Kinsa kining giingon sa tagalangit nga ang manluluwas? Kinsa ngayang pangan? Kamahalang Lucifer! Ang pangang kamahalang Lucifer. Serafim! Pagatawgod siya sa tagalangit og Emmanuel. Pagatawgod siya sa tagalangit og Emmanuel. Pagatawgod siya sa tagalangit og Emmanuel. Pagatawgod siya sa langit og Emmanuel. Imo gihapon siyang ikakita. Imo gihapon siyang ikaatubang. Putlan ko siya siyang liog. Lungguan ko siya sa iyang Lungguan ko siya sa iyang
sa Serafim sa kaparutan. Apan nabuhi pagbalik ang iyang kadasig. Tungod kay moabot pa diay gihapon siya sa panahon sa ikaduhang libro kung ikaduha ug bag-ong kasabutan. Ug ang labawng nakapabuhi sa iyang dugo nga iya pagyud nga ikahimamat. Iyang ikatubang ang ginatawag nga ang manluluwas, nga mao ang katumanan ginasaad sa Dios ngadto sa iyang katawan. Paminaw ka mo. Kunon sa ang nasulat sa unang libro nga ginasaan sa langit ng Diyos nga mao ang nagabuhat sa langit ug sa yuta. Tumanon kayo niya ang iyang ipamulong nga muabot ang manluluwa sa iyang katawhan ug sa kalibutan. Paminaw ka mo! Paminaw ka mo! Umabot ang ginatagna sa mga propetas ang manluluwas. Ikaw tao nga sa akong tanaw kanimo, usa ka manggugubat. Nahibaw ka ba nga tumanon sa Dios nga langit nun ang iyang ginasaad sa iyang katauhan na ipada niyang manluluwas? Nahibaw ka ba nini? Nahibaw, tiguang. Asa ko man siya kita. Asa ko man siya kahimamat. Ug kano sa aman siya moabot. Way nasayod ka natong katauhan kung asa siyang dapita ikakita. Ug kano sa ang panahon sa iyang pag-abot. Apan kung ikaw... ng tao ang idolo. Luhog ka ng dawana. Nagda siya ang kamatayon. Kinsay nakailag kaninyo sa giingon nga manluluwas. Asa ko siya ay kahimamat. Dagan ka manalo ng kanatawana. Sulti ko ninyo! Kung nasan ako makita kaning manluluwas! Sulti ko ninyo! Asa ko siya makita! Asa ko siya makita! Asa ko siya makita. Asa ko ka siya ikakita. Sudungon kong maayong yung panagway. Ihatag ko kaniyang labing mapait o labing masakit na kamatayon na sukat. Wa pa matagamtami sa tao din sa yuta. Wa ko nakitang hayop tungod sa uwan. Gigutom ako. Asa ko kay ikaw makita na gitawag nilang manluluwas. Asa ka ikaw kay mamat. Asa man. Gibahon ni Serafim sa iyang pagkatuog ang giingon nga manluluwas. Bisan sa iyang pagkatuog, naglitok yapon siya sa puong manluluwas. Agwa niya mamatuni nga diha na siya sa panahon aron masulat ang ikaduhang kasabutan.
diha na siya sa panahon sa pagsugod aron matuman ug masulat ang gipanaad sa langit nga maoy katumanan sa nahasulat sa unang basahon. Mangita kitag pagkaon kabayo. Ha! Ha! Gutom! Ha! Ang lagyan nung kalinaw sa magbubuhat, maana kanimo, Jose. May mo sabi ka nimo Joaquin. Anang sa mga kahoy nga imong gipundo. Pisada ko sa mga asawa ni si Ana. Ako ilisan mas nakudako nga kananan ang inyong kananan tungod sa mga kabataan nga adlaw-adlaw mo ana sa inyong panimay. Imo kini ang gitinuod, Jose. Salamat kanimong daan. Ang langit nung kalinaw sa magbubuhat, maanaa kanimo, Jose. Maayong sabi ka nimo ana. Ako nang buhaton akong gisaad nga kananan. Daghan kaayong salamat, Jose. Joaquim, nauli na karon ang atong anak human sa iyang pagpanglaba. Jose, mamauli una kami. Sige, daghang salamat. Biyaan kanamo, Jose. Padayon, Ana, Joaquin. Misaad pa di ay Jose kanimo nga buhatan kitag bag-ong kananan. Namugos man. Ipakita lang ni Jose kung unsa siya kamatinud-anon sa atong anak. Tungod kay sinayura na silang duha. Kasal na lang ang kuwang kanila. Abli ang pultahan sa mga bay. Gutom ito kayo. Sudlong ko ang mga bay. Kinsa ka na? Gigutom kapag ayaw lalaki. May tinakuan pa nga rin pagkaon. Akong kuhaol. Nia, sige, kaon pa. Alam matambalan ang gipati mong kagutom. Kaon lalaki. Asa na ko ikahimamat ang gitawag og manluluwas. Unsay? Kinahanglang tuganan mo ako. Asa ko siya kahimamat. Kinsa ka ng lalaki ha, Maria? Kinsa siya? Maria! Alam na nga ikahimamat ni Serafim ang mga binuhat nga mo'y nagda sa mahinungdanong kinabuhi aron mahitabo ang masulat ang ikaduhang kasabutan. Miabot na si Serafim sa maong panahon. Unsay mahitabo sa magtiayong Joaquin ug Ana. Ingon man silang anak nga si Maria sa kamot ni Serafin. Mga igsoon, sunda palihog ang umaabot pang mga sumpay, nining bag-o og mas lahi nga sugilanon. Serafin,
Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Akilos Hesen, ug laing dalit kaninyo sa Sopi Radio Production Center.